na pagkog. Sa tanghon guys. Order na pagyapon. Pero kailangan pagatuan ako diri ba? Kaya may order. Manok guys. Kabuo nga manok. 2 kilo ata na nga sa tanghon. Umami iyang lamas. Kuhaan ang mga asingot. Ayaw sa nailag dito kaya pa na i-arrange pa na ako. Mga ingredients na siya guys, luto na na.